Okay, mayong mudto no usab kanatuntanan o baka mayong hapon kanatuntanan o magdepende na mga higala og unsang orasa mo nananaw. So kamusta naman mga higala, naghinaot ko nga na kamong tanan sa Kapiskay sa Panlawas diining kamudton. Abi no mga higala, adlaw na usab karon nga unsang tarong adlaw. Biyernes, no? Pizza 3 na kini mga higala ni ining bulan sa Oktubre. Bispiras na mga higala, pistas manhuyod, kita ka manhuyod, baya ko, no? Pero matiod-tiod siguro ko gikan og mga higala kay daghang nga kalihukan po diri sa kuan. Ayungon, dili na ganit ko makamisa sa alas 6. Kasi usually, ako man mo misa sa alas 6 sa pista, no? Pero dili usa korong tuiga, no? Sunod tuig samot na gyud kay Domingo, no? Karon tuiga mga higala, alas 10 naano ko sa misa sa alas 10, no? So na, no? So happy Bisperas day, no? Sa ako ang mga katagilungsod manhuyod nun ug ingon manusab happy fiesta para og mga adlaw. Ayan, no? Nahalama yung multo na kanatong tanan mga higala o baka mayong hapon kung hapon mo nananaw sa pa. Magdepende na kung unsang orasa mo nitanaw. Nitanaw mo og buntag, pwede pog mayong buntag. Kung nitanaw mo og multo, galing kay ang salida sa ako ang kuan mga higala, mamudto man og mahapon. So mayong multo ba o mayong hapon. Ayan, no? Pero sa Facebook mo nananaw, unya buntag mo ni tanaw, mayong buntag, no? Kung hapon, mayong hapon. Kung gabi, mayong gabi, no? Depende na mga higala kung unsang orasa mo nananaw. Nabi na mga higala, no? Ato di ay nga timbiyaon og mayong mudto ang atong talahorong obispo, Bishop Julito B. Cortez, ang atong station manager, si Father Ramaata, o baka og ingon manusab si ang ato ang mga kaparian lukop Kabisayan anong Mindanao Monsignor Larry Katubig, no? Ang ato usab nga Vicar Foreign ba? Episcopal Vicar din na sa isla. O ang Vicar Foreign din na si Monsignor Ramon Duran. Hala, no? May mudto na kanatuntanan mga higala, o may hapon ba, o may buntag ba, o may gabi ba. So may hapon ako dahil nga timbiyaon may higala o mayong adlaw, may adlaw na lang, no? May adlaw kanatong tanan. Labi na gyud ang akong mga classmates, no? Si Father Obing Masyon, si Father Tonton Arnaiz, o baka si Padre Dami Hiramis. Ako mga classmates sa Cebu, no? Basig makatanaw sila sa Facebook, no? Si Father Kining Agrabante, Kipling Agrabante, si Father Joey Belsinia, no? Si Padre Omen Mahusay, o baka si Father Milton Medina, si Monsignor Tingting Angkahas, si Padre Joseph Anore, si Padre kanang Mario Atienza, of course si Friends Forever, no? Si Father Rosdel Noel, no? Kumusta naman ka, Father? Na ginaot, of course, si Father Glenn Banson. Hala, no? May mudto na kanatong tanan mga higala, mga hinaota nga wala mo isipon, walay ubo, wala po hilanat. Padayon karon mga higala, no? Ang ato ang pag-ampo alang sa atong mga kaigsuonan tina sa Cebu, no? Padayon karon usab ang atong ako gahapon karong Domingo mga higala, magpasikan collection ko, ugma, no? Karong Domingo di ay, no, pizza 5, magpasikan collection ko para sa kini atong mga kaigsuonan nga mga taga Cebu, no, Archdiocese of Cebu, aron pinitan makatabang-tabang sa ginagmay mahigala. Unya, ikaduha ka adlaw na karon sa akong pagnovena alang sa atong mga kalag sa atong mga igsuon nga nangamatay sa kalamidad nga ni Igo sa Archdiocese of Cebu niya itong nakalabay ng adlaw. Nahala, no? May October 2 siguro, October 1 sa gabi. Nahala, no? May mudto na kanatong tanan, mga higala, may hapon, may mudtag, may gabi. No? Depende na mga higala kung unsang adlaw ninyo, unsang orasa mo nananaw nila ato ang programa. Nahala, no? Nalaan na tayo mga higala sa itong Saint of the Day. Ang atong Saint of the Day karon October 3 mga higala.
Saint Therese Guerin, no? Santa Teresa sa mga Therese ba? Saint Theodore, Santa Theodora. Di akong klaro kung sa Bengala sa mani. Santa Theodora di ay, no? Saint Theodora Guerin, dili Saint Therese, Santa Theodora Guerin, ano? Aboy no mahigala kini si Santa Theodora Guerin, no? Usa kini siya ka miyembro sa Sisters of Providence, no? Nagpamiyembro siya na atong 1823. Unya nagmisyon siya sa Saint Mary of the Woods dito sa Indiana, USA. Unya nanudlo siya katikisim sa mga kabus and mga bata. Unya care for the poor. Unya persevered despite fire, crops failure, kining prejudice against Catholic women religious, misunderstanding and separation from the original congregation, no? Lisod jud po kayo kala, no? He died in 1856 and buried in the Church of the Immaculate Conception in Saint Mary of Woods, Indiana. He beatified in 1998 and 8 years later she was canonized. So karong adlaw may gala gihinumduman nato ang lain na pong santa sa Katolikong simbahan, si Santa Theodora Guerin. Ano, padayon ta manghigala sa ato nga mga buhatonin. Abi no dunay istorya manghigala. No doon ako ni usa ka doktor ba. Dunay usa ka kining tawo ba nga nangutana kay tungod kay high blood man lagi siya kaayo. Nangutana siya og unsa na lay akong kanon siya nga wala dili ra tikaw didaan sa mga pagkaon pero siguruha nga ang imong kanon katud ra yung mga mulangoy, no? Mulangoy nga mga pagkaon ba nga gikan sa mga hayop nga mulangoy. Ayan, no? Isda baon sa. Matuto, mo natutuod ana usa ka adlaw ni ana ni sanong po din taon ang tao. Dahil sa kasakad daw niya na amigo man lagi siya ug ang doktor, nibisita ang doktor sa iyang balay. Niingon dayon ang kaneng tao ang katubang doktor sa iya na adto bisita dito. Nya wala man dito ang pag-abre sa pultahan, ang katumang helper may nakaabre. Ingon dayon ang doktor ngadto sa kanang helper, "Day asa man day imong amo day?" Sir, tuwa sa swimming pool, iyang gitudluan og langoy tong iyang baboy. Iyang gitudluan og langoy tong among baboy. Kimo ko iyang ipahiyaw. Kimo iyang isudangan. Kaya giingnan mo siya sa iyahang doktor nga ayaw gyud kaon og kanang dili kanang pagkaon nga dili mulangoy ha. So kana gyung mulangoy. Isda ba ingon basta kaya kanang mulangoy. Yang gihimo yang gituluan og langoy ang baboy. So pagtulunan mga higala nga usahay maghimo-himo gitag ato pong kaugalingong pagtulunan, no? Unsay gidili musupak-supak kita nya muhimo-himo pud tag ato. So dili lang kana sa atong panglawas kung dili apil na ni ana ang ato ang espirituhanong kahimtang. Nga badlungon ta, di kita mo to, muhimo kita katuwa. Ana, no? Sama pananglit nga miingong higugma ang imong kaaway. Kaya nga, di ko mahigugma, no? Higugma, bitawan ng mga sungayan dako. Supak kita. Ana, no? So, na, nga sa atong pag-huna-huna niya na, no? Padayon kita, no? Aron na tayo mahigala sa ato ang CBCP News, Balitang Simbahanon, ining kamuntuhon. Archbishop Alberto Uy, may pahimangno sa mga katawhan nga dili lang gyud una musulod o musimba sa mga simbahan nga apektado sa linog nga miigo dito sa Cebu. Ayan, no, ay lang sa mo panulo dito ha, kay basig mataymingan unya kuno nga adunay mga gitawag natog aftershock nya to ang musulod
mahulugan pa hinuon mo niya nagbusaog hinuon. Tangka na ba kayag namatay na 69 na ba? So yung taon, hangyo po din taon, napahimangyo si Archbishop Alberto Uy nga ayaw lang usa mo kuan. Ayaw lang usa mo kumpiyansa. Ya Vatican, si Pope Leo XIV padayon karon nga nagpaabot sa iyang mga pahasubo ngadto sa mga pamilya sa mga nahimong biktima sa earthquake, no? Unya nanawagan usab siya og dugang mga pagampo ug hinabang pinansyal o material alang sa mga nahimong biktima niini. Mao kadto mahigala mga balitang simbahanon niining kamudtuhon ug padayon kita manghigala sa ato nga mga buhatonon. Nala no, padayon ta usab ari na kita manghigala sa ato ang katikisem. Katikisem na ta manghigala. Padayon nato manghigala nga gihisgutan ang atong topic kagahapon. Unsa ganito atong topic kagahapon? Ang atong topic kagahapon, unsa man ganito, nalimot maganito ko hasta upload ako. Pick up your cross and follow me. Ayan, no? Pasana ang imong cross ug sunod kanako. Muna yung gisulti ni Kristo, no? Sa ito po, sa pasabot. Sa pasabot ani nga, ipapasa ang atong cross. Of course, number 1 is, it is self-denial. Isa di kway ba, usahay ba? Kanang usahay ang kaayuhan sa uban mo imong unahon kaysa imo ka. Number 2, kanang ayaw kahadlok, no? Ayaw kaayo sa imong pagbuhat ug maayo. Ayaw kahadlok kanang sa imong pagbuhat ug maayo andam ang imong kaugalingon nga mosakripisyo. Number 3, kinahanglan nga na wala dili pinugos. Dili pinugos nga pagserbisyo ang imo ka. Unya, of course, kinahanglan nga magmaampuon kita. We should cooperate with God's grace and of course sa katapusan ato gyud kining himuon ang iyong pagsunod sa gitudlo ni Kristo. Unya, matud pa dunay mga practical applications niini ngadto sa atuang kaugalingong kinabuhi. Kini bitong pick up your cross and follow me. Usahay do namang mga kanabang mga kalisdanan nga atong masugatan, no? Dunay mga discomfort pero kung musunod gid kita kang Kristo, no, bahala nagpertin ng lisuda padayon ra gyud ta mahigala, no? Padayon ra gyud ta, no, bisan pagpitan ng lisuda. Unya ang atong kaugalingon puno sa mga disiplina, self-discipline. Unya matud pa kinahanglan nga ang atong gihimong pagsakripisyo tungod sa gugma. Ayan, no? So, it is difficult but rewarding. Matud pa. Unya, kini magong atong gisulti, kini bitong pick up your cross and follow me. Usa ni siya ka paradox. Ayaw katingala ni, no? Kay laliman biya ka ang iyang ang buot ipasabot mo rabag it is a statement that seems absurd. Kaya mo pasan-pasan man kung nagtag cross. Pero logically sound. Kaya puti pasabot di ay kanang bitong paradox ba, kanang pasabot sa abot ra ba nga ang buti pasabot di ay nga pasano nato nga atong mga sakripisyo atong isalikway ang bisan unsa nga makababag ka nato nga makaduol kita kang Kristo. Yan na mo na gitawag nato paradox. No? So again, mga higalan, lisod-lisod gid tinuod ning Kristiyanos ka kay doon na lang ko'y kaila mga higalan, napatay naman yung taon to. Si Anhing Fulgencio Rubio ba? Ako tong amigo. Kwanto siya, kanang nagkakauban mo yato niya sa choir, no? O niya, kanabitang, nagpamimbro pa sa una sa kinibitang CCRM, no? Si Anhing Fulgencio Rubio. Ang ganya Fulgin, katsila mga higalan. Sa may nahitabo, amigo mo lagi may usahay, aripod siya mo, musulti na ako sa iyang gibate. Kaya sukad ko no, nga naghimo na siyang charismatic, ang iya ko nung mga kaila, ang mga igsuon ko no, kada ko no siya masuko, ingnon ko no siya dayon nga, Diyos na suko ka, balo kang charismatic. Ingnon siya na. So, kamulo ka ko sa reaction primero, ingon siya nga, munang istoryahan nga, dili na lamang ta pakasukon kay charismatic ta, may pa muundang na lamang ko, pagka-charismatic kay dili naman siya pakasukon hinuon kaya nga naman niingon malagi dayon ng mga tao nalimot madugay ka balo kang charismatic ka niya
maldito ra gyapon ka. Ay siya munang istorya ha. May napulamay muundang ko sa akong pagka-charismatic aron makapagusto na kong kasuko. Well, anyway, ingon-ingon gila niya ang kinabuhi sa karisma sa mga hindi kay charismatic lang. No? Kana bang ang kuan kana bitang sa ato pa na kinabuhing Kristohano. Sabi yung mahigala, no? So, sige tisgot pati ginagmay mahigala, no? Sa akong parokya. Usahay, sa putol ko ining ako mga sakop kay ano. Tungod bas, akong gusto ginunta mahigala nga nagpakasal ba katong mga walay kasal. Pastilan ingnon raman tang walay budget. Wala pa yung budget, padre. So, akong giingnan nga, kung may budget, ular ako kay tabangan tamo anak. No? Tabangan tamo kung sa mga galastuhan anak kay mangita ra kong sponsor o kung na ako'y gamayng pundo, kasi ato rin ng taplan ng mga gawas sa simbahan kay dili na nato pabayaron kay basing tinuod walay budget. Pero kanang kabahin sa munisipyo, kabahin sa mga galastuhan sa kasal, bisag ato rin tabangan yun na mangita rin lang mga makatabang-tabang sponsors. Pas nalang di yun gihapon no pagkasal. Sa puton ta manghigala, no? Kaya ako abang unta ba nga makasal yun. Kaya kung gano'y pagtulunan nga gitudlo nato nga matod palagi kinahanglan nga kung magpuyo ganit ang bana o asawa, kinahanglan gikasal gitag simbahan. Para no, dili na sa akong mga parokyano, no? Panawagan po na ako sa akong mga namanginaw, naminaw ini atong programa nga pakasal mo, no? Pakasal mo, wala na tayo, sabat sa giingon sa akong mga parokyano nga walay budget, wala na lang may budget ay. No? Mo naman lamang na makababag na to nga makasal ta, may palamay walay bulo budget na lamang ni. Pero din nila sa takutob ha, sa ngalan sa Talahorong Obispo, Bishop Polito B. Cortez, ang atong station manager, si Father Ramata, ang akong mga kaubana, mga kaparian, Lukop, Kabisayan, Mindanao. Ako lang yapon kini mahigala, yung ubos nga alagad, Reverendo Padre, Edwin, Akademya Akab, manamilit na usab kaninyo, o manalangin ka nato ang Diyos, nga magkagahom sa tanan, Amahan, Anak, Espiritu Santo, Mayong Mudto, Pilipinas.